Gibutyag sa Transport Minister sa South Korea nga si Park Sang-woo ang plano niining pagkanaog sa posisyon aron sa pag-ako sa responsibilidad sa paghahagsa sa Boeing jet nga gi-operate sa Jeju Air nga nahagsa sa nilabay nga Disyembre 29 diin Mikalas sa 179 ka mga pasahero. Ang abyon nga Jeju Air 7C2216 bibiyahe gikan sa Muan Thai capital sa Bangkok padung sa South Korea sa dihang nasugatan niini ang aksidente diin wala bigawas ang landing gear nga mga ligid sa mga abyon. Hinungdan nga naharos ang ilaw nga bahin niini og bidiretso sa usa ka navigation equipment hangtod nga nalahos kini sa nagbabag nga barrier nga miresulta sa pagbuto og pagsilaog niini. Nagkanayon si Sang-woo nga plano nining himuon ang pagkanaog sa posisyon human sa pag-address niini sa sitwasyon sa usa ka press briefing nga gipahigayon. Gibutyag usab sa Transport Ministry ang kabahin sa paghimo og mga lakang aron sa pagpalambo sa landing system sa airport nga may gibugatan sa mga eksperto nga rason nganong nahitabo ang insidente nga mikalas og 179 ka mga individual nga lulan sa riskitang abyon. Gi-raid usab sa kapulisan ang Jeju Air og lakip sa giimbestigaran niini ang operator sa Muan International Airport sa nilabay nga semana. Nasuta nga dunay mga balhibo sa langgam ang na-recover sa mamaong crash scene. Dungag pa sa lead investigator nga si Lee Song-yul nga gihuptan na niini ang footage diin makita ang bird strike nga nahitabo nga maigo sa ka mga engine sa maong abyon. Nakig-alayon usab ang mga investigador sa Korea sa US National Transportation Safety Board aron sa pag-recover o pag-analisar sa flight data recorder nga nadaot atol sa maong aksidente. Ang maong flight data recorder kauban ng usa ka cockpit voice recorder mao ang black boxes nga maghatag og impormasyon kabahin sa nahitabo sulod sa mga abyon nga sumapa mulanat pa og 3 ka adlaw ang pag-extract sa mga datos ug laing 2 ka adlaw sa usa ka preliminary analysis. Hangtod sa pagkakutlo nining maong balita, wala pa gihapon matubag ang rason kung nganong wala migawas ang mga landing gear sa maong abyon.